Manguha may kalabasa karon sa gitanom ni Uncle Tantan. Ang iyang gipang tanom nga mga kalabasa, mga kalabasaan ni Uncle Tantan diri sa Paradise Island, Buangan. Una. Grabe ang hangin. Aloy, una Loy. Ako na magdala kay kasi ligtas ka. Wala. Ito lang. Okay. Muna kalubasaan ni Uncle Tantan. Yan ang gipanghawanan. O yan gipangtamnan og kalabasa. Agay. Ha? Dato pa. Dato oh, nagkitay. Agay. Pag hinay lang mo, hinay. Hindi matumban na ito. Grabe ka magkilig. Kaayo oh. Sa kol? Lah. Kano saan natanom? Ha? October. Agay. Dakuha oy. Permiro ni mo ning harvest call. Asa pakita na to. Up. Dito loy. Ato nahan. Lah, dakuas kalabasa oy. Pantayan. Dirita. La oy, labok. Agay. Ana. Dako kayong kalabasa. Kira ni bukad ni mga December 18. Ang bukad ni sir. Kuan mo ni. May kuan, namuwak. Oh, December 18. December 18. Din karon pa na harvest nimo ni, first harvest nimo ni. Kapay raman. Ha? Pare na siya. Buwak. Oh, napadadto daghan kayo. Mo ni yung mga area ni Uncle Tantan, kalabasaan. Dako kayo nga kalabasa. Si Uncle Tantan naghawan. Kini. Niniyang gipangtamnan og kalabasa. Aman kini. Kana naiunod oh. Tuara. Dagko kay unod oh. Tuara gabitay. Dako kay na. Napadaghan dito.
Napadad to. Gabitay. Atong i-zoom in. O, tuara. Di lang kay maklaro, tuara o. O, tuara. Okay, okay. Kalabasaan yang Kultantan. Yang kalabasaan. Kalabasaan. Mo na nga area. Bakilid lang. Pero makita ni mo daghan kay kalabasa dani nga area. Yang Kultantan nagatanom ani. The best. Okay. Bye-bye na, bye-bye. Kay 5 minutes na. Ha? Magpicture na ta. Adto ta dito. Sige. Magpicture na din ta. Bye-bye.